Morning guys! Mato na mi karon na to center. Kaya mo nagipatan-aw ring result sa lab test ni Kim Kim. Kaya rong linaw na na itang buot. Kaya rong makuha naghanin na isang ikuan. Magulaman tagwaan tayo mga kakulian guys. Nalibang ko na nina ma. Nalibang na ka ganina? Nalibang na ko na sa ganina. Naman naman kag-uu. Rahman nga ipatan-aw guys upan ni guro. Kaya mazo nang linaw na itang mga buot. So guys, kita-kita rata to center guys. Ito na mi. Okay, nagamang bibi. Naipik batay guys, agkuan. Ang ipainom na rin kamunggay nga katong isang dega. Puro ra degas kamunggay ang ipainom ni zaghapon pag abot na mo dari. Ito na mi guys, ito sa mi center karejet. Ito na mi center guys. Paabot raman mi abri des doktor. Ito sa tadari dali. Sa mi dari guys. Center, Alicia. Nasa? Birth biskwit? Payatag biskwit ron. Guys, na namin sinter. Kaso, kay wadhas doktor. Kay to kuno Cebu nag-seminar. Mapalit na ka. Lagi mapalit ron. Nagtukad na ito. Sa sunod simana po kung muli ang doktor. Dari na paitan yung style ni Oy. Pwede naman siguro ni atos lang doktor na maipakuan guys. Patanaw. So guys, mangita mi darig laing doktor nga mo mubasa na result ni Kim Kim. Merong mahuman na rin. Padung mi kandihay guys kay why doktor dari sa Alicia. Pato mis kandihay magpabasa sa result ni Kim Kim. Batang mamatoy. Saging. Mga tansong saging ilo lain na lagi ni saging ang kay nailiso. Nailiso ang saging deh guys. Nailiso dai no. Nailiso kapaya. Nailiso saging. Kuan nailiso saging. Balik man may bananak yung kay katasas Kim Kim. Nailiso wag isang saging. Kita-kit sa tatos kandihay guys. Kasi gabot na mo dagko. Iwa ka din tao yung doktor na sa Alicia. Buman ko nun yung seminar. May sakay na series. Itong kandihay. Bot na mi daris kandihay guys. Pasud na mi datos mediker. Terus daris kandihay. Kung may kadag pajong, naharang magiging nagpandong si Kim Kim kay grabing inita. Oh. Mazo naman tawag na aroy doktor. Naman siguro doktor dadto ron. So guys, pasud man dadto medicare. Guys, dari na miss medicare dia sa kandihay. Wagay po yung doktor kay to nang seminar kuno sa Tagbilaran. Saan naman ni namang uy. Nami dato to Ako na sa Tagbilaran nagseminar so balik mi ato dato sa ilang center daris kandihay swadya na maug na abay doktor kay dito sa Alicia wa jay doktor bao pay pang seminar kuno papulis ako gugus ni unika guys kay grabe gyud gasing huwod sa sang bukton nanunga nag-aran ang singot kay distansya man po dari ag medical center adares kandihay distansya sa highway so balik mi dadto kay may doktor to napan mi dadto silang center so wadya na mo na bay doktor nila aron mabasa laman sa ring result sa laboratory test ni Kim Kim Ginoo ko mura jay hanggi kuan nga mabasa ri aron halong na naning atang mga kuan oy Kim pandong ka be or mi kadag pajong dang pandong ni ja pandong be panington sa imong ate ron kung singot. Papulis ako guys, kaya grabe nagasang hangata. Oh, ginoo ko. Biyo ilang buwak guys na. Na Kim Kim. So guys, nga to mila to likod sa munisipyo. Kaya naman ko na sinter dari, basin og na doktor, sumabasa na ag laboratory test ni Kim Kim. Oh, nang sa bantaw na imong lakaw, oy, ginoo ko. Ah, Diyos ko Lord. Mazuntag nanay doktor dari guys. Kaya dito sa medicare, kasud. May doktor, to anong seminar ko na sa Tagbilaran. Ito na miss kuan guys, anang center dari sa kandihay. Wa may kuan na kay di kuno si doktora mo nag kuan dari pang si di kuno si doktora mo nagkuan og request laboratory ni Kim Kim. Wa kuno i-record ato sa Kim Kim. So wa nila basahari guys, kareng record ni Kim Kim. So mangita mi dari laing guan, laing doktor.
Kaya saan man ay nga sunod si Mana pa man muli ag doktor dito sa Alicia. Dahil sa pang-adlaw ron, huibis pa, ginuupo. Uy. Mangita mi dari lain guys. So may kuha na to sa doktor dari sa Kandihay guys. Dari na silang center. Okay, wak mo i-record si Kim Kim. Wala lagi. Saan man lagi nangita man lagi mig doktor dari. Hinat naman ko nga di na yung mo balik kag hilanat ni Kim Kim. Okay no? Masakuan lagi dyan kuhan pamati guys. So guys, di na jud mana na kuha na ag laboratory test ni Kim Kim. Di may ila Dr. Lopez. Dari sa Kandihay. Kaya wa man mi dawata to center. So dari mi nangita mig laing doktor. Papalit ko siya. Karon na. Mazalo ta to guys. Okay, ag kuha ni Kim Kim. Yan na guys, nabasa na ni Dr. Lopez ang karing ko ni Kim Kim. So, naikuan si Kim Kim guys na isang infection sa isang kidney. So, na-infection to isang kuan guys, bugo tungod sa isang kidney. So, dahil kuan nga tambal, harang pagtanawon dahil sa isang tambal ni nag-abot atos bahay. Para sa isang kuan guys. Mo ditong isang hilanat ng taas. Kanam dahil sa kuan sa kidney. Buat na mig series guys kay muli na mig Alicia ay nahuman na ubasa ako ni Kim Kim. Salamat ka ni Dr. Lopez dari sa Kandihay. Ito ilang kuan guys, ilang butika na ilang butika dito. So ilang butika dito guys to ito na tong bay to kato to. So malapas Dr. Lopez guys kaning basa pas kuan ni Kim Kim. Nagdato sintay kay balibaran man mi ka may record si Kim Kim dadto sa wa po nagikan nila ang request sa laboratory Kim Kim mo nang gibalibaran siguro mi. Nang gibalibaran mi nila kay wa man dato nagikan ag record ni Kim Kim sa wa po gikan dato request nga laboratory. Muli na Miss Alicia guys. Pero Miss Bay magtiwas og video. Abot na Miss Bay guys. Da na mi. Salamat ka ni Dr. Lopez diha sa Kandihay kay mo ning basa sa karing lab test ni Kim Kim sa atos. Ato ila Dr. Lopez guys kaya naman pa isang kanang butika so dato ra min ditso og palit og atong tambal ni Kim Kim kay na isang infection sa isang naman day infection sa isang kidney ja nakuha na sa isang dugo kuno yung Dr. Lopez mo nang isang itagaan da rin karing tambal di tagaan nga mo iresita ni Zachary guys di azo day kari di mo iresita guys Moxie Club daw ka Moxie Club guys may gikuha ni Dr. Lopez ni Kim Kim karong kuno makuha na infection sa isang kidney mo dito nakaangin guys nga isang hilan na taas ka azo infection dai sa isang kidney pastilan sige lagi inom og tubig Kim di na gid mo ka ano kuan Kim si Chiria ha Kim ha guys kay maniud tumi guys Didi na. Didi ni mo haman agi mong didi nga tubig. Mga labong na ko Kim Kim. Nabag na. Mga sa may guys, masaya kay na basa na yung taon kay mahadlok man lagi yung taon dani magpalit-palit ratag tambaw unsa labi nag. Didi ko. Hadlok ta magpalit-palit og tambal unsa wa ta kay baw unsa nang matambala kuanon sa bata labi nag way kuan so ning abot gid mi guys og Kandihay og pangita og mobasa mo tan-aw daris resulta sa lab test ni Kim Kim kay wa darig doktor na mas Alicia. Aga mang doktor des Alicia guys tuwa sa Cebu. So mga kuan pa ko na to next week pa to mo balik. So mo to ning larga mi nga to Kandihay kay wa man gadi doktor daris Alicia si Dr. Bin wa pa diha. So ninga to mi Kandihay ninga to mig Medicare wa pa diha gilang doktor kay tuwa sa Tagbilaran nag seminar karon. Damo tong dito Medicare diha pinig tudlo na mo dito nga ato mi center dito sa Kandihay. So ninga to pod mi center gibalibaran mi dito kay ag kare ko nung request nga karing kuha ni Kim Kim di ko no sila mo ining hatag ning request dito so ako na may record dito so mao nang pag kuha na abi na hug kanang way laing kuan mazugani kay diha pud dito na pa-check up nakadungog ni ingon nga day ato na laman mong Dr. Lopez kay mubasa man si Dr. Lopez kung kanang naay mga lab test. So pasalamat ka ko guys nga dihay ning tudlo na mo. Salamat ka jud te sa mga ganito si Zaw kana pangutan na jangan kay nagdali-dali lagi mi kay sa na oras alas 11 na. Karon naman taong mabasa ag karing lab test ni Kim Kim so mo ni kuan ni Dr. Lopez. Salamat ka jud Dr. Lopez na sa Kandihay butang guys. Mo ni isang ikuan ni Kim Kim kay naanday ko no infection sa kidney ag bata. Mo dito isang hilanat nga aron taas sa kajo. Saan pa? Itong
Ang kuha na sa isang dugo ag infection. Day mo na isang resita karon. Kari duha ka buok ingan ni. Salamat ka do Dr. Lopez. Butan pa jud. Tatos ka ng center kay wa man gibalibaran man mi dadtos ng center kay wala gin taon mi. Dadto naka record unja. Wa dito sila mo nag-request sa kuha ni Kim Kim. Saan ta man lagi gamang doktor des Alicia kay wa man diha. Lagi napa-check up ba ko danis kuha ni Kim Kim dihas Bernis. Sa mo tong giobserbara na bata kay Ito na. ha? Iko. Mo na problema na ko guys kay jang hila na to man jay pagka wa atong des ko anay pala laboratory nami. Ha? Ito dami. Mag-eat na ta. Tapos maniud to tanin jo guys. Hanggang may bibi. Kainom na nagtambal, di na mo kuha ni jang hilanat. Lain man nag jang hilanat guys kay init ni jang mo action nag-init nga na o na mo dito nag taas mo 39 man. 39.2 mo jay kuha si jang hilanat 39.2. Kina naman da infection in taon nagamang batang kamatoy. Salamat ka jo Dr. Lopez sa Kandihay nga mo'y nagbasa sa result sa lab test ni Kim Kim. Huwag din tayo duha-duhag ko as doktor. Isa dyan dawat dadun agkaring lab test ni Kim Kim. Pag abot na mo dadto. Kita yung taos doktor nga kadung singat na yung taon kung pas kugo sa bata. Kay ladyo ba sa yung taon nag-medicare. Pag ambak na mo datos highway ni sagad pa mi nga tos medicare. Pag abot na mo datos medicare. Ngutan akong nabag doktor. Wa diha kay to ni seminar sa Tagbilaran. So balik na pud mi guys. Nga to na pud mi dito center dito Kandihay dito likod. Pati sa munisipyo dito ag ilang center. Pag abot na mo dito ging na nami nga di kuno sila mo kuan kay di kuno sila mo nag-request datos kuan ni Kim Kim. So mao na to guys, at least nahuman ang gazid uba sa katong lab test ni Kim Kim na natagaan na pa si Zag Tambaw na resitahan na Zag Tambal. So na bunutan na jaghang daghan guys sa kagee. May grabe din hang geewa kay laliman bazig ni kagabi mo takig bazag bata takigan siya tingan na mo ko mag krug naman mo naman kay grabe naman taas sa hilanat daangin man dahil infection sa isang kidney. Mo to guys gikalbaan ko kay gikuan ni Dr. Lopez ag isang infection sa isang kidney ni kuan pud sa isang dugo na infection pag isang dugo kay gikan sa isang kidney. Mo to day no na infect pud ag isang dugo angin sa katong infection lagi sa isang kidney. So mo to grabe na po ng kalbaa. Mo to isang resitahan og katong naay duha ka karton nga katong amoxicillin. O gud kun to ipainom sa bata kay ini kagabi mutakig jud siya mga alas kanang higda na may nigka alas 9 nga na wa na magtakig ng bata takigan siya sige na magkereg-kereg mo to yung kadlekan kinsa gud diri pang ginikanan nga di mahadlek nga na gimong anak nigka kuan okay jud ka gabi mo hilanat siya kalbaan gud gud des mga niaging kuan grabe ka isang hilanat dugay na si mana nakapin ada guys pagpa-check up na dito center na gani ko mo video kay mo lagi tong si Kuya Gail gikan pag-check up dito mo tuwan ako nag video abi na nga si Kim Kim okay na isang kuan mo abtag pila ka adlaw ma okay na siya sus ginuko manghapon mo tong nagpa-lab test na gazin mi dito kuan nay it's inyo madugani kay kitabangan ming Mamarilyn salamat ka jung Mamarilyn ubanan kong Mamarilyn mo tong dalira ka dun yung gawas ag isang lab test ni Kim Kim na mo lagi ito ganiha guys ang gida dito sila Dr. Lopez pero grabe lagi pag amang naagian pilapid ka sintir amang giatuan pero dihay las nga dihay doktor dito center sa Kandihay da silang center wa mi kuan na entertain na kay mo lagi kuno to sila di sila moy nag-request itong laboratory ni Kim Kim so may record dito mo siguro na ingan natin siguro guys mo lagi na dami ana jadi hilak kay ingon ko wa na lagi laing doktor nga kakuanan mazugan ni kay dihay nakabati dihay nakadengeg nga pag-ingan nga di sila mo kuan kay di sila mo nag-request sa laboratories bata motong ning lakaw ko ning talikod na nang gudadon sa motong ning nga nagbadge nga nalagi dato si Dr. Lopez nga tuan nin jug suwayday kay mubasa na si Jau ka na may ngana so aran din hang lipadja guys dali gid mi ganto kay alas 11 na alas 11 na sudto dali mi ganto so pag abot na ito gibasa si dazo ni Dr. Lopez salamat sa kaadyo kay to na hatagan nagtambaw si Kim Kim so mo to guys salamat sa inyong pag-uban guys ug di na kuan na nagtambal si Kim Kim at least na panatag ng atang daghan so obserbahan na mga dinas sa mahilanat mahinaot mo kung di na mahilanat ang bata pero wala na dyan mahupay na atang kagee
mahupay na kang kagaeng nga di na mahilantan kay duha ka kuya okay na kaluis Ginoo na ulian na sila lang man. So mao na to guys, salamat sa pagkabanamo og amping mo tanan guys ug asa man gani mo karon. See you tomorrow sa mga another videos. Bye guys.